amigos, mga amigas, magluto ta karon o bola-bola o meatballs. Ang atong mga ingredients: itlog, harina, flour, o ang giniling. Hay man ang giniling. O ang giniling nga pork, giniling nga karne. So, kani adto mo ni ang sa mga karaan mo ni kanunay nga handa. Bola-bola o tigani itong fried nga ribs. Mo ni ato luto. Okay. So, ato nang sugdan ang atong bola-bola. Una ang giniling nga karne. Ginaling nga karne. 1 kilo nga pork. Tapos ay itlog. Uy, hindi ko na mabutangan ako. 1 kilo at butangan o upat ka. Tapos, timplahan o magic sarap. Isa lang ka magic sarap. Ngayon mamparas. Sagol pag-ayo para mabalansi ang iyan. Tapos ang white pepper, ground, polvos. Umot kaayo. Tapos ang black pepper. Pepper. Anong tawag niya? Pepper. O pamienta. Paminta. Paminta durog. Inino nga paminta. Pagpaumot. So paggaling pa lang inin, ni sagol nga ahos po. Tapos, harina. Harina. Lilitig na akong pagputang ng harina para mabalansin. Kaya inanayo lang paghalo.
So ang harina ato lang banabanahon nga dili siya bungkag nang pilit siya ba dili magbuwag so wala kung pa dili po siya pwede mo sobra kay ang imong meatballs ang iyang lami mo mura siya tinapay. Okay, so pwede na siyang lutoon. Andam na ni para maluto. Ha? Ready na para sa cooking. Okay. Iba na. Pwede na ikot ang mantika. Ito lang pakutol ng init para dili mo pilit sa kaha o kinakainit sa pag-ayo. Tadaan! Luto na! Didi. Finish product. Dito ka. Oh, pwede na natin ginawa. Yummy.